Oh, hello. Okay guys, niaday ko ron may buntag ninyong tanan no ka. Kumusta naman mo diha sa inyong tagsa-tagsa ko gulingon nya ni ako ron diri nakasuroy ko diri sa kong kumpare. Nya alam mo katinganga ako ra usa kay ako mga kauban, dagmaniho pa sila sip-sip sa ilang mga palibot tungod atong niaging bagyong Udi. Udit day. Nya ako nangumusta lang ko ninyo unsa rin hitabo kay grabe kay kalisod guys karon mga panahon na ultimo sa mua grabe lisura way kurente way tubig way malungag sus grabe pero tungod sa tong stasyon karon nga niabot okay ra dito magpada ang ato isalig lang nato ang tanan sa kaytasan nya tingil kay kini kay kuan man ni agi naman sa bagyo kaawitan dala mo og usa ka awit nga ang among gikaon re balanghoy gabi ra gid taon way bigis para ni sa inyo mga guys ang katong naigo sa mga bagyong Udit ay mo kabalaka kay basag na patay makaon basic gamay lang ginagmay mga lagot mon okay ra kayo. Sa una ako nang andoy nga makahawa sa kalisod sa paningabuhi apan saon nga pobre man lang ang namatan ko nga kini kanan apan bisan pa ni anang tanan nagmali pa yun ang akong nanay ka tay igsoon ang importante nga simple ka lang basta mo salig sa kahitasan. Balanghoy gabi saging kamuti ang among pagkaon ang mga lagot mo sa kalisod karon nga among giantos sa paningabuhi balanghoy gabi saging kamuti ang among pagkaon nga mga lagot mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi panbisan pa ni aning tanan nagmali pa yun ang akong nanay katay igsoon ang importante na simple ka lang basta mo salig sa kahitasan. Balanghoy gabi saging kamuti ang among pagkaon nga mga lagot mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi usa karon naning kamutyo itukyan ko na lang sa Ginoo ang paningahang tanamo sa
naging kamuti. Okay mga guys, bauto among gikaon ron na pag human jud aning bagyong Odette. Pero kitang tanan bisin tinud og mao ray makaon, kitang tanan pwede mahangyos kita saan nga kita magmalipayon. Thank you, God bless. Amping mo sa inyong tagsa-tagsa para sa tong pamilya. Tutong tugsok ni.